Mamaho na ta. Good morning guys. Hi guys, majubuntang ni jung tanan mahaw na mi. Pagsili guys ang kwan sa usawan. Andam na gamang pamahaw. Dali na. Hali na mo mga madlang people. Yarang dali ko kasi tuloy ko. Hali na ma. Oh. Hinayan na nimo, hinana. Hinayan nimo. Dali na ma. Iya dali dong. Wala gini may sudod balik imong mangga ma. Tambis ma, mangga. Mahinog. Kay aslom pa. Mahinog sana siya malatang na. Ayan ako isulod. Bawal ra ba ka mo ka ano, gubiripe na? Hindi na ba pwede berep na? Ano gali? Eh nagpapabutan ko. Dali na dong. Sa wakas nakakaon na po balik og tahong. Kita mig taong guys. Panagsara man gud ni balik just dalagit ning kuan tahong. Maho ta guys. Dinagyan ha. Bangos. Dinagi. Maho ta guys. Kinamot ra kay lami magkinamot. Dali dong, bangus dong. Wa may kuan gi. Naslula ni mo siyar. Wa may limasag gi. Well, limasat. Maho ta guys. Yan, papangita man yan, kalimasag kay kuhan ko nung sunuban. Himingaw na po sa tawag ingala. Huwag may balagyang alimasag.
Thank you Lord sa grasya ron Lord. Tahu. Tahu. Manta guys. Arang-arang. Uy, nervous guys, jarang-arang guys. Oh. Ha? Guys. Hi guys! May buntag yan. Wala sa ramang Mamahaw ta. no? Ito sa giyan din. Mamahaw ta guys. Thank you. May tagpermini magdaing sa lungsod. Wala sa ramang. Na nagsara. May kinakatami mo na yung Dinaing da inidaan dong. Parang nakahunok na nakahunok. Arang-arang kay abi na ako bulad nga ka na. Pagikuan. Dahil ni. Daing di ini. Taon po kami Manila ba? Muna may mga pagkaon sa Manila. Tahong. Bisaya lagi nino. Pagsara kayo. Guys, mamahaw taong kuan, daing na bangos. Muli lang sa bangus ba yun? Ang tambok niya ba? Ganahan sa tahong-tahong. Kanira akong utang. Naman dihang giputang talbos. Talbos rin mong kanon. Pagka nang ipangita tilapia, yung na po nakakaos tilapia. Gap ya. Ka na. Away na po mo, bantay mo ron. Sa may mga anak maun. Pagudi ha, bantay ka ron gudi. Bis kay, Yung nali mag-alaga. lumpo pa nas brownie. Nagalaga ng mga hayop eh. Gusto yung mga laga kayo na yung mga disability. Ato na ka dyan na siyang atimanon, kaya naman na nato. Gusto buta. Diyan guys kay Kan, sibol. Sibol din na, siya mo din. Oo na yun na. Sibol din siya. Ganito ko nakita nga isa kakarito na manok, langgam, Kita ba siya? iro, napagiguyod nga iro at tulog ka buok. Gita kay takariton, kadagana sa iyang alaga tapag nagatungtong, napagyo itoy, paon na lang to niya pag di ang konsumo niya labaw pa sa Mga to diyang pamilya. Mahal niya yan ko. Mako to diyang gituring nga pamilya. kaya umunong ko ng mga iro, di pag mulakaw, ang mga iro, ano, Kaman pagi, nagtungtong dito sa kwa. Ano ba? Star. pagpuno-duno do gamay kay, Muruo ni Boyo. Ag gikaon ra mo nagkatong itong bay. sama ko yan mo yakin dyan. Ag tiyan ra may gikaon Ano mo na yung mo. paborito niya? Dami manggudang Yan tiyan ang mo. ganahan, dapat sa tiyan. Imbitan ako tirada ba sa akuan? Bagus lamig kayo bay. Tilapia ang tato, kag gimingaw na kong tilapia. Ito, pila. Bangus rin na. Kung kanan dito ka, kawan pa. Ako. Hindi nag-bet-bet diyan, kaya nagniwang na dito kagiyan. Paano mo ko na date good? Pagpaunod-unod do gamay. Abi na lang sa mga tao, gibulos ka, kaya inun ka, baying-baying. Pagpaunod-unod do gamay. Abi na magkakita ang mga tao, gibulos na, sige na sana niya, pakana. Kaya naingon naman, Grabe ba ang butso? bitaw, kaya naingon na maglawas og, kuhan. Kauntog mo, eh. Wow. Sarap. Ang talak sa salong. Kanang talaba ba? Ang sabaw ko Aliyo? ko pa sa. Talaba. Talaba Kung na sa nakatawag talaba. Saliyot pa kaya? Isa na. Ano may talabas inyo? Saliyot? Buwan sa nagtataliw, tagang nila Sinyo, ang talaba sinyo, man. taluot, sila, talaba. Saliot! Sa luot, Saliot! Balaw ko di boy. Kana ganing magngangad, kana na yung nag-anak, bagbag, ang kan? Talaba man yung kanila? Layan, talaba. Lahi. Ay, talaba. itong murag bato ba? Lagi, saliot lagi. Wa pa ko nakatilaw daan ng talaba. Ito ni talaba dia. Ay, gusto ko nung katilaw si madam. Bigo pa sa babe. Kapit ako nakatilaw talaba. Sa amo, naidakan saliot, kuan ra, doon sa baybayon. Sila ko daw. Nagay paliton. Mahala. Sa mua na, baratuha. Basta lagi ka makaadto Proud man na siya nga taga Mindanao. Basta lagi ka makaadto dito sa amo dong, makaingon jud ka ko. Ako abunasan din oy. Buwan na siya na. Sa mua, batuha na. Tanan lang na ikaw, sa mua, batuha na. Proud nga siya nga taga Mindanao. O manggug ka kataak sa amo adong. Mula. Katusin niyo. Bata pa ka. Magkuan pa ka. Mag 4 years. Lami siguro itong ako akir pa.
Unsay mga may butang na Milo? Load buro. Nakoy video. Hindi, dangin na mo ang week. Kunay ko ni man na kay nagsigil lang ko gabso na ko kabalik ko wait ron. Murang gitapulan tanan ako, gitapulan naman ka. Munday noon wala na kasi bulotong gitapulan na. Mulo ho. Mana kita pula na siya kaning kingkig naman. Mura man na diyang giyapas nga makingkig na. Nagpatambok og balik. Nagpaunod-unod. Dito. Pero matured ka tanawan og niwang. Gusto mo sa may mong Piolo Pascual. Yo. Piolo Pascual. Parehas na mo si mong lula nagkaniwang. Tanawa ko na niwang. Si, buta na niwang namin kani. Pasingilan na po din yung butang so. Ang dami na tanan yung giinom. Yung mga pagpagsangitan na lang na bagay na yung makon kipangsanginlan. Wait, ano mo? Labaw pa may nag-aral kag 20 katoy pagka-doktor? Inom sa kuwan, ay, takot ko na. Isa man mo buhok pa nangagkag yung buhok eh. Papayin taon ka, ligaw ang taon. Circle niya nga agtang dugi mublong na diri. Tagas ni mo mga buhok, mura na mo mga dapit. Idol mo naman si Sawasili God. Pa oh ko. Kunyari tatulog balik. Pangibusa sa ito yung mga nilaban kay mga laba ko. Ang gamitag mga hangir. Naman to kay makatong pang dryer gapon. Sa basa pa to. Tulog ka kayo niya, mula ka rin taon niya. Gumanag, mamasayro ko, itanang na ko. Wala na kay kuan, at tuta sa plaza kay, kubram sa kinintos. Katawa yung lolag yun. Kwarta di ko. Kanang kortahagi, kuan na exist na raw kay inatag mo na mo nang at tuta sa kuan, plaza. Mag-atut sa plaka. Oo, tama. Concert trabaho niya gabi, street hunt to sa J's. Ang gani. Concert. Ano na tabang concert na? Kung yung plano mo ilaag na inig laag gabi kay Luy kay pabak maglayo kay Mabitang, baklayon. mabitang magkuha mi siyang palawan, rin sumeto ka. Si Freddy Aguilar ra ba ma? Freddy Aguilar. Oo. Ang kanta. At ko tindahan ni Angkol. Niya ko may tao dito. Ay, wait tao, sayo na sa mga bli. Oo. Si Lia man siguro kabantay. At ang tambay dito. Tiliya gabi. Kaya na may tapa dito kuha, na patatas, na mais, na ito pa Gusto ka doon makantaon kaon. bisag Dundi, unsa. wala dundi. Di ba be? Ay ge, Kita ka. na patatas, na mais. Unsa pa to ge? Tapa dito. Na may pagkaon dito. Sa doon nila ha. Man mo kobra sa ta. Tilapan ra na diyang kinintusan dya. Umigo na ba rin? Pinanghuliwan ako. Mana din na siya. Tanawa. Nahulot akong kwarta. Inuwa Tara nga. ba yung sangilan? Wala na yung sukli ko no. Pinara dito. Luya, kanila ko sukli sa akong kwarta. Sangilan. Nating pang alok-alok. Kaya nga kakanin 500, mura na nagsagatos ron. Kanang 500 di moron mura na nag 100. Isang witik ra na hurot na. Luya, sa Urot yung labirin. sintos gabi ka unra. Mungkat hurot na. Pinay mo na hura. Sintos ka ako gabi. Ay namait ko kon gabi ay glasses. Ay, ano sa eyeglasses? Sa amin good. Lali baligya sa gabi na. Naida Nindot na si mama kay istorya kay makabuang po sa sige sila mga kay pataka lang sa salaka ba mura bag kanang kuan. Nabay night market mag-display buta. Nidaghan balik dya ma gabi ima. Sayang lang di na ka makasuroy. Gabi day dagan. Baligya niya ang adlaw inaani karon. Oh, Wala. wala. Kay init na. Nagkahapon magkaburis. Pwede mga magsuroy malitag wheelchair pero di kami nagnaog itulod-tulod Sa lang kaya ka. wheelchair ma. Na, giatad lang mas. Masamot na lang katigkong. Para na lamang kang itudtod. Sorry ta dito ba? Itudtod na lamang Hindi ka. naman niya kaya good pride naman lang niya Oh, ikakuan. wala kayong gingon niya. Ang iyang unahon na pwede ko suga pero Makalaag pa man kala kung imo lang ilabay na imong pride, pwede man kay wheelchair good. Ano kay noon? Di, practical ay lang ba? Ah, God. Practical ay lang ulang na ba? Ayun lang. Gisod na ba? May nun isa kay wheelchair ma kay Hanoy ma. Mura ka. May tutarak-tarak og bata ba pa? Pa, murag ka tutarak-tarak og bata sa pure gold ba? Ingato. Hanoy kuno. Hanoy ba? Mura ka gasa kay kutsi. Luoy kayo in taon. Una-una na naman yung Uy, mga kuno. kay kutsi. Tapos buhi. Ano yung mo na ah? Kasi ikaw nakalaag pa ka, na uban ron lugasan Hindi na ka masakit naghahida na. tuhod ba? Kaya musakay kag wheelchair, mamalit tag wheelchair. Ah, Hanoy kayo. Para maganoy-hanoy na naman ka.
But gusto na may dagang pumagi. naman sa katong igo lang ta musakay niya Pindoton. aglakaw. Tamaron din na manuroy ta, di na kami gisid-lisid, amora kang itutod. Kalaag man gidun tanan siya gudugwala na si Pride. Pwede mo gud kay sa kay. Di na kaya maglakaw. Di na magud ka. Mukha na siya, maglakaw na siya mga 5 kadupa, wala na. Pagkargarag na. Mura na ka ng vibrator. Magkurog na gid sa akong tuhod. Ay kaya kana gani magbarog ko dugay diyan. Mo king nanti kaayo sige i-stack na imong tuhod kay pag mag-stack na ng mga Samot. kuha na samot na. I-stack pa nig sa dihi kay magkurog. Nana po na yung rason mo guna ana kita magbangga pirmi kay imong rason pirmi talibabag. Lagi. Kung kaning ayag sige iling ko di higda kuan ba para kumbaga sa makina pa pirmi naga Ngay ani kwao na lang niya kung tuhod para di nasakit. Ay na po ni padong sa lalis ron. naman ko si kagulingon ko sa taga kuan ni siguro siya asa kaning Mars gikan. Sa Mindanao, nas mama. Iyang paniniwala ba kay murag gikan pa sa kilalom sa yuta. Sige, stock up na para. Kuy base na yung makina gurog di gamito ni gamit mo taya na kayo asitihan na. Bariya ratang tao, na bitaw ta. Di man, mugawas ram na siya makalunag. Tay maritisyon sa gawas. Gawad bisag gilantan. Di oy. Matik-atik. Nigawas kapag kuan ako na biyahe gilantan din. Pag uli manaulanan pa. Sus Ginoo ko. Go sa may Sabi siya. naman, malingaw Pinana pa siya. siya. Eh wala may ulan, taligsik raman. Putin dali-dali naglakaw bisag lisod-lisod na gitaligsik na. Lingaw-lingaw raman na siya. Nabay lingaw-lingaw gikan naghigda ni kalit lag bakod kay balo kun say nahunahunaan mura mag naka Gila ay, ikaw ko naman sigira kag higda. Amo. Amo. Panahon naman dyan kag laag. Kila ay. galayan niyang lawas. Sa gambito Yung lakaw. maglaag. Pag gumaglakaw, ing uli, naglayan na pud kuno yang lawas. Ang sama. Matagam na sige taglaag. Kay maglakaw ko. Ano pa daw? Kung paulit. Ako nakapuli. Oo. Oh. Lakaw jud daw, way hunong-hunong ha. Wa pa na akong tindahan, maglaag ko. Mo gani maglakaw ra di mo hunong. Dali na akong tindahan. May na lang na yung piso. Piso. Yang piso. Sige, sa piso kuno. Tago na gani sa iyang mga amigo gani ko no. Palugod. Ang sige tago. Ang kurta gapon. Buo na siya. Apit mo masangil niya te. Delikado na siya, wala na siya. Kaya nagkuha kung alin dahil patay tayo. Patay mo. Atay ka. Ikaw na mabilin rin pirmi. Hindi ko ano Kung yung mangilabot ko eh. Walag buwak. Kaduha naman. Nawa ko na sa kuan kaya ko na nagkuha ko nga abat bagsalan Ay, di pagbuntag nakit niya sa klarong natagak kato kadako. Ay balo. Ang bulaso nini. Nawala pa kagabi eh. Siguro nahulog to Giduaan nagkonkonte na sa kaya iyang halin. Din pagkabuntag, nakitaan. Giuli ko no. Kuya, wala na yung mindset. Delikado. Kaduha naman daw to na hitabo. Ikaduha karon. Nga to. Tungga Ikaduha karon. Nakurat ko gapon dai asa magimong ngalin kung naman daspita kag ibutang. Mamalit ko itong CCTV na katong marububilya o dili tinood na namin nana. Unsa ako ka? Ay CCTV na pala katong utsuroy ba na? Na. Natawa siguro ta diri Ha? ba. Mga siya nawa ba din pagtaw sa CCTV natagak ra di ay yan na din Di yan gikuha. Pero makalimot ra siya. Obok, kilimtaron mo na siya. Gapon di ay. Nagpabukal siya og tubig din. Nakus taas. Pag nang nako din taas siya unsa man imong gipagas giyan bisag giya ra ko gipabukal. Ako pa giyang gipungutan nagikan ko sa taas. Unsa man imong gipagas di na nako nagpabukal magtubig di ba di. Di ay. Delikado lagi na siya. May nag Papa muna og sige anong na to na sa eskwelahan. Kuya na. Nako, lagi to. Kana mo kana yang kwarta ina naman na sabo. Nalipat talaga guro kato labasin imo na tong gikuha ba kasi imo tong gikuha nagsalan ba imo ba tong Iya tong gikuha. sukli nagsalan. Oh, nya gisukli ba niya? Nalipat ra kato. Iyang ginawa na nakoy halin din nanukli din siya na namalit. Nawala mo to yung sa binuhan ko siyang amigo. Din katupong nawala, yung pala nahulog na sa ilalo pagkamuha. Kato sa nahitabo ba katong niti ko yung ladong nakita ba ko diri sa kuan. Mga nahulog lagi tong kwarta nimo. Wala ginahulog, di mi nahulog. Ano? Ambot Hindi lang. namin makiglalis nimo eh kay 75 na yung edad. Imot nga no. Ang edad kay 40 pa kasi 75 ba. Hindi namin makipaglalis. Pag si katawa kay mahingana ra ba tapadong. Ha? Mahingana man tapadong. Pwede Kada katawa. kanaya kuya mo na ya kay ang mga bagay na kanang murag dili kon ba himo niya imposible. Lalis mo ginyo ba? Mahingana po tapadong ni mama. Kaya sa takapadong mo tiguang punta.
Mabot ra pa ng panahon nga makalimtanan ta. Mo gani, mao bitaw akong gingon niya, nalimot ra na siya. Kaya di mi siya mo dawat ko kalimot. Na medyo kunoy na. Nangang kay nakalimot. Di siya mo dawat og. Wala na ako. Di siya malimot. Di siya mo dawat og nalimtan. Ang iha jud na jud kunoy nagkuan. Na kunoy nagbinuang. Di para na mo lang wala rig nalipat rig. Nalipat talaga siya. Imposible kayo. Nalagi tayo kauban diri. Oh, nawa na lagi ko no. Kuyawa rin niya bay. Nanaman ni siya. Wala ka na siya bulong-bulong iba si Sige. manambal ni Madugay. Sige, di lagi siya kadawat nga nagkalimot. Manambal lang ni si Madugay. Basig na nagbulong-bulong na niya bay. Basig manambal ni Madugay na kuno si kauban. Basta ako ra Ako rin nante, delikado si mama na may kauban lang nadugay si mama lagi. Basta ako ra dinhi usa nga saba-saba sa taas. Ay saba-saba. May ring dito. Mga duwa ka bukatong ring kabuwang. Unsa klase saba? Mura aga to ako. Naman may ring. Ang iyang akadong ko ano. Nagkutunog sa ming kuya tugis kisami gay no. Saba kayo. Kita ko tawa. Lisod lagi ni siya. Si 25 na edad yun. Ay nakugalis. Wala, katawin na yung mama. Katawin na yung mama kay imo ra ba ng mama? Ako ng mangga, yan ang isodya. Mangita na siya diri kay di. Putang na diri. Maano siya nawa magmangga diri. Oh, pamarag na ba? Oy, pamarag na Paro. ba? Ngipos na ta. Walang kwentang-kwentuhan guys. mga kwentong barbero. Ginuho ko. Gutom na magbalik kinoon. Wala gidawa. Napa kay tagod. Oh, Ngipos na ta kay nailabunan gahuwat. ako ba ako may king. Ang sama? Ako no? Ano ta kalito kasi? Ang sama? Siya ko nagipsingilan. Kasi yan kamura diya. Buwang. Asa to na may kita kong tiyan. Kamera dia, wala kilabot diri makagikan. Di siya ta maniguang dani kasi kira ta panggingisi. Basta ngano na pingon nga buwang naman siguro sila. Murag may mga problema kay sige panggingisi, sige pangaon, pero problema day sa kasako na di na mabugkos. Kay sige panggingisi. Ganyan talaga ang buhay. Minsan, tumutay tubig daw, kaya wala lasa naman tubig din daw. Pero tubig, ikuha ka to na kung gijin sa uwin ako. Kaya yung biyahe pa ko. Pag-inom ko ng vitamins gian be. Yan, pag-inom mo vitamins ba? Paim na siya dinagatuan. Thank you Lord, sa grasya. Thank you Lord, nakapamaho na pod mi. Okay guys, Nabusog na pod mi. Karong mga adlaw. aliwaros, at ito dribi. Kaya ako sa tingnan. Pamilyang aliwaros. Pag-inom mo vitamins ba to ah? Di ko. Guys, kung vitamin, sobrang naman sa potensi. O tabay beta. Kasi day gusto ni Mayim hindi ka ganas potensi. Mangita to. Sintrom. Pwede na sige ng sintrom ah? Katong men, pwede guro. Okay, Pwede na naman siya, si sintrom. naman siya no. Pwede na si Jen Syndrome. Exercise na. Di na ko na siya ganahan sa potensi. Kailangan. Di. Di ko na siya ako tinte. Balik sa kong kalibangan, o ganas kami. Yung nataya ko ang doon. Diha ka kilit. Huwag isa, halupa ko si tatay yun. Gikan sa ilalom na, nasa mga ibang nagamay rin, sukyok, kuha na. Ini yata yung ilalom man, ina, yung mga ano. Mag-alang kayo.